Ya, ayun, tuwan na. Sus, sa kabulan na yung pasalig na bayaran din niya. Kaya bahinunon na sa kapunungan. May itong kwartaha to. Ang apit na December, bahinunon na ba? Sus, ato ko kayo na silang balay. Niingon na yung anak ng patawagon. Sus, kanina ako pinaabot. Wapa dyan itawag ba? As nila panulor. Saon man eh. Ako'y makasabaan na nis kapunungan. Ang nga, style na. Pasaligan, isa kabulan na bayaran na. Karon, pit na December, wapa ka bayan. Tawag lagi ni Ron, kasabaan yun ako ni. Tingaman sa lagi ng dawanan ni. Bra na kayang pasalig ba? Ang imo ato ko silang balay. Perminti siradong balay. Sus, ako lang mo bantayan na itong dawanan to. Sus, bantay mo tawag dito ah. Kasabaan yun ako ni ba? Tawag lang ni Ron. Ay karon nagring na. Bago na ko. Hello. Saan ka? Na isa ka bulan na itong sabot ba? Anong naabta naman ni December ni? Bayaran ni mo ni ba? Kay bahinuno na sa kapunungan. So makay klarong tawahan na ka. Klaro kay itong sabot ba? Na isa ka bulan lang. Kay kailangan ka na mong kwarta. Na pagkauman karon December na. Sam yung tawahan na ni mo. Makay bro magagdi lalaki kay istorya. Bayaran ni kay bahinuno na ba? Padakop di ka ba, pabarangay di ka, dili ni mo ni bayaran. Kay suko na kayo kumakauban no, kay kanin na lang kwartahan ang ginapaabot. Kailangan bayaran ni mo ni. Hello? Ano di magamutubag? Naunsa day ka, Joris? Si kapunungan. Si utang. Ay, ma'am. Ikaw din ni ma'am. Nabre ko'y utang ni mo. Nanarbaho mangiga sa kwan nanong ko'y utang ni mo. Football na, Joris ha. Ay, ayaw po, ma'am. Uy, kay wa man ko kabalugod, ma'am, na ikaw din na, ma'am. Amo ko nangutang gud sa kuha, ma'am. Dili. Ay, nagbalik diri ugma. Ay, ayaw po, putbola, ma'am. Uy, grabe po ka, ma'am. Uy, ayaw po, ma'am. Uy.